Hi guys, atong video karon magluto ta og pansit mo na ang ato nga ingredients. So ang ang atong lutuon karon guys nga pansit is pansit kanton sa Pilipinas pero diri Indomie kana. So nagprito na ta sa ato ang garlic. Dayon atong isunod ang ato ang sibuyas. Ahog-ahogon lang nato sama sa pag-ahog-ahog niya sa imong huna-huna nga ikaw daw ang pilion pero yak ang gibiyaan. Ato lang ukay-ukayon guys ug atong isunod ang manok. Ato siyang gisahon until nga mo brown ang manok. Kay mas lami man jud nga mo brown. So naanag ukay-ukay na ta dire. Sama sa pag-ukay ni Marites sa imuhang kaugalingon nga ikaw ray bantayan, bitaw. Ning sugod na og tubig ang manok guys mo na magsamot og paluto sa maong manok. So atong butangag asin gamay para matimpladahan ang manok, lami man jud matimpladahan dayon. Og ibutang na sa sunod ato dayon ang toyo, mushroom flavor na siya guys. So atong giahog-ahog, ukay-ukay sama sa pag-ukay. Bitaw. Atong butangan og maji, carrots, gisunod dayon nato ang carrots para di man ko ganahan og carrots nga kanang gahi-gahi, ganahan kog humok char. Then tubig, nagpainit ta tadaan sa heater og tubig. Dayon gisunod nato ang bell pepper. Sa pag tilaw na ho kay wa pa may lasa so asinan na pud na ho. Og gipabukal dadaan, sunod nato gilunod ang pansit canton. As in lami jud ang resulta ani guys. Try it, char. You must try it. Kita akong gibali-bali daan kay akong takuban niyon niya. Kay arong maluto jud siya mo nang ako na pong gitilawan kung sakto na ba sa timpla, kung sakto naman. So paabot na lang ta nga maluto na nga to ang pansit canton. So aghang gibuhat guys, giingan na naho sa tinidor kay arong magkabuhag sila dali kay gutom na ko gigutom. Mo na nga giingan na naho sa tinidor anak ko no. Unsa man jud. Pahubso na lang na to siya kay gitilawan ako, lami naman pod, sakto naman sa atong timpla. So nga timpla nga ato ang gusto nga makamit. Sige, tuyok-tuyok lang sama sa pagtuyok-tuyok niya nimo sa iyang palad nga gipatuo ka nga ikaw ra. Char, daghan day mo. Asa naman ni padong ako ang voice record. Asa naman lang tani nang ngagi. So naara guys, hapit na mahuman, as in tuhop na jud siyang maayo, naluto na sad ang atong kanton. So gikargahan na nako og kaju. So gibutang na pud nako ang nagbutang na sad ko og repolyo. Ang akong gigamit nga repolyo para nindot siya tan-awon ang kuan nga repolyo, violet or lavender. Ganhan ko nagtan-aw ba sa color niya. While nag-mix sa diha, nindot man gud maka-attract ba kay lavender nga repolyo. So naa guys, nihubas na siya. Ug atong butangan og paminta kay the best jud ang pansit pag naay paminta og lemon, sarap jud kadyo.